Magunsa mong duwa? Ara, uyab. Pili nakatuig ang relasyon. 1 year and 6 months. Kasi namugos ninyon duwa. Ha? Say po. Parehara ming Pariya nga, gusto. gusto ang Anang usag-usa. Walay napugos. Walay pugsanay buang. Kasi buang. Walay. Walay buang. Pwede na to balikan ang kaning adto? Wow, pwede. Sige. Asa mo naghibalag? Ibalag sa Facebook. Gireto ni kinsa or random friend? Ay, Ansa walay reto-reto kay sa LMS raman to. kinsa ni post and kinsa ni react og ni comment og ni message. Siya gapos, yun react na po ko ato. Ngano man. Wala ra, kay trip ra nako to. Ay kani di ay trip ran eh. Dili na trip. So una gagikan sa trip. Buang wala Ikaw nang giingon. Dili to siya trip. I mean, ang pag-react na ako ba, trip May na to trip. siya kay sa una uso man tong LMS good. So, karon di ay dili na. Kay dili na trip bueng. Ngano gunang mga dagang mga buang diri oy? Sorry na good. Expression ra nimo. Oh, yes. At least dili ka mamalikas. Ay, Buing. Nganong ga post kag sa to L MNOP. Okay. Ngano? trip rapod na ako. Aso katong mga panahon ha, trip ra nimo. So wala jud ka namulong og someone ato panahon na. Wala. Ikaw mo ni post, then ikaw mo ni react, siya mo ni message. Unsay mo ni istorya niya? ningon to siya dito na, hi Dol, then wala man ko nakabasa kay Si Dulay ka? Inay niya kay uso man putong idol. Doy bitaw gani no mo na katingalan nato. Tawagan tag Dol. Si Dol. Dol yung ngalan, di ba? Then wala na ako nabasa. Kay kuan man kanang iya tong giansen pero ni Papa pa po siya sa akong cellphone ba so nabasa na nako. Sunod na po dato ni post na po siya o gala message do ni like ko dayon ni chat siya dayon mo to ga chat naming duha. Sa mga unang gipang istoryaan. Pwede na to siya istoryaan murag palabaw man imo ha eh. Ay sige. Ano yung pangutana? Unsay atong mga unang gipang istoryaan? Ang umusta ra din mora. Asa dapit na butang ang intensyon? Dugay-dugay pud to. Pila to ka months? Ay, years siguro to. Man sa today ba yo? Mga 8 months. 8 months ang pag-ila-ila, istoryaan na uguban pa. Nganong nagka-interesa na na? Unsay nakitan sa usag-usa? Nagka-develop pa yun na. Nganong gani? Unsay nakitan? Nagkailan na yun naman goods mga kuan. Di unsay mo nailhan niya atong mga panahon na? Nga, yung batasan nga baling butana kaayo. Sure ka hanto dron? Di ko mo claim butan ko kay demonyo man jud ko. Ay grabe po dron. Ayaw po. Di po dagay ta mo dawat ng buhi pa ta dinimonyo na ta. Kay buhi pa ka na ipasunog ka na mo niya. Kuan ra naray attitude. Attitude nga imong gisabot. Oh, Pila na ka years ganito ning relasyon? 1 year and 6 months. So 1 year and 6 months na kang gautong-utong sa iyang batasan. di man pod sa ingang utong-utong. Gautom jud siya. Ay napamak. Pero gisabot kay gihigugma man nimo. Oo. Aside sa iyang batasan sa pamimong nahimong ganahan niya. Kanang siya good. Di ka ka-explain no. Murag iyang batasan di ma-explain. Sige, balik na nimo. Anong siya? Nakita po nako kay dako matyag pasensya po nako. Mo na dudagay ni kay siya may musabot nako god. Musabot siya ba beskan giyon sana siya nako. Yung sa man nimo siya. Ay kanang Legal po dron. Ay kanang sakit og storya kanang inana ba. Pero bisag bisag mutong-utong ako sa kalalaki no mo. Musahi mo laylo po tag pagkamalita. O gani. Oh. Ngano mo? Ha? Ngano mo? Unsay ngano mo? Kulang mo og kamo mga babayi ba? Dili tanan murag ikaw ra sa. Ngano kang ana niya? Ambot inana dudagay ko. Batasan na nimo. Murag Pero nakalaylo-laylo ka gamay. Kaingon kay murag mora man japon ko. Unsay mga butang giminaldi nimo sa imong uyab? Tanan, magpasikat man gud siya. Di siya mo Showtime outer. Oh, mura ginana. Di ba siya motuda yan ba? Palagot. Naon sa man? Pero ganiyan, ningon siya mo palit kuno siya dun. Iya pa kong giagad. Sige, invite ka ni kung sa imong ganahan. Di, dapat makapili ka. Alangan mo palit ko niya, di ko ganahan, giatay. Mugay gitawag ka. Dili wa ko gitawagin siya, papilion kuno ko niya, na di man ko ganahan, di niya akong pugson, ko di ko ganan ana. Okay. Mao na mga butang ang imong gikaysogan. Okay na pug ka. Mao na yang. Unsa pa? Daga. Aday lain. Sige, bulgar. Ayun na day. Okay ra na. Okay, ang relasyon nga magpagawa sa ilamang kasakit, at least ma-resolba ba before mo himong worst na siya. Sige, unsa pa? Kanang kuan. Ay sakto dai mura dai ito. Ay, hindi po. Nahadlok ka. Wala, hadlok kay. Sige na. Nang mamugos. Ora na. Di ba siya mo namugos? Oh, siya mamugos yan ako. Ikaw ba ikaw sa iyaha? Unsay mong hindi ganahan sa iyaha? Wala ko yung dili ganahan ni. Ganahan siya na ako sa. Siya man ang ganahan. Ala, sige, good luck sa inyong relasyon do. Inyong po na, kamo po magkasinabot. Hopefully, kung mag-open up mo, storyaan ra ninyo, no? Para, Storya ba para magkasinabtan na airpod ba? mo ganiun sa ganiron? Sa iyang problema, ang digin mo ganahan. Wala ko yung problema di ganahan. Lalagi ka, no? Wala lagi ko na siya. Naiman-iman na day. Adlock siya ni mo, no? Adlock siya day. Dili ta dapat madlock. In a sense nga,
dili pud ta kanang murag para pagubot sa relasyon. At least ba open up ra ba? Sige, open up daw. Wala ko yung mga kuan storya. Ano ka di, di good siya. Istorya, dala siya day. Una under guno nimo. Wala man pod. Wala gyud. Uya, oy. Pero okay ra na sa no. Hopefully kung manaa mo yung mga dili pagkadimao, storyaan ra jud bisag ka mo randaw na. Pero sakto. Sige, mensahe na lang ta sa usag-usa. Amping kanunay, unta din na ka maginayg ulo, and God bless and Happy New Year. I love you. Ngisog ka? Wala man, nana ra jud ko. Ana ra ang imong expression eh. Ah, Sige, tubag. Ikaw po, pag-amping sa imong pag-eskwela da yung sa pagbiyay og Merry Christmas, Happy New Year, I love you so much. Di ta mga yo kiss. Dili na ko ha ninyo daw. yara, oy, lain na. Bawal. Ay, nga na magkiss-kiss man. Abi no interview wala magkiss-kiss naman yung nabuwag. Okay, gugma man mo na siya expression of love. Hala, gyata, ayaw na. Dili mo ano? Dili mo Ay, ano? dili. Ay, Showy? dili may kwan ka ng inani ba kay public ba yan, inana? Taguan ta mo. Ayaw ra. At least hinigog maayra. Muna Legit ang importante, gugma sa usag-usa. Ah. Dili kailangan magpakita o kuan. Mana to siya ya. Sige, salamat. Okay muna inyo. Wala okay na to ya. Sige. Salamat. Murag high blood ka no, batanon pa gani ka, murag taas kay mong BP. Inana jud kuya. Ana ra. Nana. Laylo ta ginagmay ha, kay mura og pagadako na to, sus ginumpro. Murag sikig ka sa gitluoy kay imong mga bata. Inana jud kuy day. Ngano dagay ko. Inom og lusartan. Lusartan agoy di pa ko high blood day. Mura. Padulong Mura pa, padulong pa. Hopefully laylo la ta ginagmay. Yes. Kalma-kalma tag istorya para padulong tas kakalma pod sa ato ang relasyon, di ba? Adto nami. Sige ya. Kumuhawa mi di mo mag-away. Ay, dili ta sure. Adto nami. Ayaw po pangaway. Dili.